Talisay City Police may himo og security threat assessment sa mga establishmento sa Dakbayan. Samtang Talisay City Hall may pahinumdum sa kapulisan sa panginahanglan nga 24 oras silang makitaan sa publiko. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan mas gipalig-on pas ang Ligtas Pasko program sa Talisay City Police human sa dakong insidente sa pagpanuli sa silingang syudad sa Talisay City nga mao ang Dakbayan sa Sugbo. Mga barangay. Di mo kumpiyansa kini ang unod sa resolusyon nga idoso ni Konsehal Gail Restauro, chairman sa Committee on Peace and Order, nga nagpahinumdum sa kapulisan sa Dakbayan nga angayang mas pahugtan pang seguridad sa business district ilabi na ning nagsingabot nga kapaskuhan. Samtang mipahinumdum usab si Mayor Samsam Gulya sa Talisay City Police nga siguradoong mabatyagan sa publiko ang presensya sud sa 24 oras. Ang pagpahinumdum sa mga opisyal sa City Hall isip kabahin sa preemptive measure aron kalikayan nga mahitabo ang tuli sa pawn shop sa Oros Sugbo nga dili mahitabo sa Dakbayan sa Talisay. Ni-invest magyud ta sa ato ang 24 kaswati patuyuka gina sila sa ato ang mga establishments and kanang importante gyud na uniformado ang mga suroy-suroy, uniformado ug armado kay kung armado lang man way uniform basig it will set a bad precedent and example to the people. So gwapo gyud na uniformado sila, armado sila, nagrobing sila because dapat magtuyok-tuyok gyud sila. Bisag wala pa tong nahitabo sa Cebu City ato naman nang gipangandaman to inform lang sad sa public nga kita din sa Talisay dana natay alarm system. So katong mga financial establishments nato, mga bangko nato dinas Bulacau, na sila mga pawn shop na sila coordinate lang sila o katong wala pa makapataod coordinate lang sa police nga na sila pislito dito mo alarm na dito sa atong command center niya ato nang gipaningkamutan sa police nga ang ato ang respond time is kanang dali wa ko masayop less than 10 minutes. Samtang gitataw ni Police Colonel Wayne Magbanwa, hepe sa Talisay City Police, nga subsub karon ang gipahigayon nilang Ligtas Pasko program. Samtang kanunay ang pakigalayon sa Talisay City Police sa mga business establishment, sama sa pagpahibaw kanila sa mga tawo nga kadudahan sa ilang mga lihok. Already conducted mga visitation doon sa mga likely pwede the same may tabo sa Cebu City, and we identified some establishment to make awareness dun sa na dapat magiging magiging alert. Anda mosab ang City Toda nga muabag sa kapulisan ilabi na ang ilang mga traffic enforcer nga kanunay anaa sa kadalanan. Dakong makatabang usab ang mga CCTV ug monitoring sa Talisay City Command Center nga mabantayan ang nahitabo sa kadalanan. Samtang mga CCTV usab sa mga barangay mo imututok sa mga panghitabo sa sununong bahin sa Dakbayan. Ka-set up na nga mong coordination with the barangay captains once nga dunay mga alarma. Tan-awon dayon amo dayong pangutan-on dayon ang estimate time unya human pila ka suspect unsay description, and then amo dayong i-check dayon sa among mga location unya sa amo ganing nakita nga dunay location nga duna pay barangay nga duna pay gi-install nga camera, that's the time nga amo silang i-refer ngadto sad sa barangay. Lan mutabang usab ang mga force multipliers ilabi na mga barangay tanod sa pagpatuman sa kapsay ug kalinaw sa palibot. Samtang awhag usab sa kagamhanan ug sa kapulisan ngadto sa publiko nga manginlabot usab. Pinaagi sa dinili ang pag-report kun adunay mga kadudahang mga tao o grupo. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.